Tinghi mo na og grado. Kabalo ba mo? Ngaing aning nga panahon, dili ang kiat o mga bully ang dakong problema sa mga teachers. Mga bata ron, mutungha ra inig periodical test. Nya ubang mga teachers na, pasar na. Maingon magud ang ubang mga teachers, parents o mga kanang pamaymay ba. Pasulon man nila mga teachers mo lang, anong wala man na ninyo tuwa sa ilaha? Anong wala man natagai og panahon? Sige. Nya kadtong sige ito nga sa school di ay, dili na lang nato tagaan og panahon og atensyon. Kanang mga tawhana, mga bataa, inigpanarbahoan na nila ba? Apason baka na sila sa ilang amo, no? Tagaan baka na og panahon sa ilahang amo inig panarbaho nila puhon. Adtuon og pangitaon baka na sila sa ilang amo kay wa sila ni duty. Unya usa pa napud daw nay pamilya ang mga teachers ay nana sila kinabuhi after sa school. Uban gani mga mabdus na. Ang uban na pa nay mga gagmay nga bata nagipatutoy. O basin gani nanay anak na nasakit, dili na kana ara maoy kinabuhi sa teacher ang inyong bata. May pa din nag-ALS na lang tanan, no? Nganong mas tagahan na to attention na dili regular og attendance o wag attendance. Nga na may ALS para na, di ba? Kumaw na, nganong magklase pa man ta og face to face kung pwede ra dili mo attend sa face to face class. Sala. Dayon sala sa teacher kung hagbong. Sala. Kay dili ka mao ang teacher mo tudlo. Teacher. Kay nahagbong ang bata. Sala. Sala. Paita sa palya lagi. Sala. Sala. Sala na po ni teacher. Ni teacher.